Patang timan abot yung palakpak ni Auntie Suleng. Ayan, talagamot na kinumplito na ti organista tayo di Marcha. Ang pasalamat kami abot ti Bilisaria family. Iti naimas ng pasinada kanya naraman. Chapsoy kin dinardaraan. Wow. Ore na dumak na di boyong ko. Super. Ayan. Nadanon mi apo iti barangay nga barangay to. Rayuan sur sa. Karayungan sor, agad dayaw. Ngamnay, agtaka apo di nagdaan mi kawang kababalayan na. Ngam. Apay nga nagado kayo napanan niya. Nagkagapan nyo nga suli lubang. Ayan, siya apo ni Suleng. Ang nga siya lang, hello po. Ang nga siya lang diratoy apo nga ako na ni Bong Chow ko mangagas. Wan, albularyo akmat apo. At damat ikadwak nga nalalaing manan. Ang gagamod. At albularyo, at damo manggagamod may apo. Joke lang. Ayan. So, dati kami apo nga lang apo nga agparagsak kundi agkisay. Di basit nga ladingit iti pamilya na satnan. So nga, ako pabayagan naman. Iparang ko kada kayon apo iti. Agor ka pabayagan ta pay. Apa ya? No maramdaman apo ka no dagsala mga dancer ay. Bang. Ubing to natin lupis akay. Awan, uping lang gayam na pinsin ko nga lalakay. Ta makita na ni kapitana. Payang ka, sur-surti ka tata, nalipata nga. Ako palta ako matatakal. Kanabalita mga glupis akay, surat padalang ka lang. Akala joke lang ka lang. Baka makitam ka agdila dali. Dilatan na kaya. Basta lakay ka dilatan natin. Ayan, so ang kumabayagan na napaw. Ang kayo paglulupisak damdamatan eh. Agsukat na kayo dancer tayo ko. Rumor di bildat kas kada pindang din. At least, siyak kami na nga bildat dato yung mga pindang. Gurgurami. Basta nagkutunga ka lang mga bildat mal. Correct, correct. Sige garudan. Atoy apo, tinapintas. Nagpintas. Ide. Hindi may. Idi alangan mga tata. Diyan mo lang no kasano nangyari diro para. Tinapintas nga kasing pintas apo ni Marian Rivera. Wow. Paisaw. Wow. Diyan mo garaw, agorilan. Iti kasing siksi. Ne. Ni Ivan Alawi. Ay, pamati ah. Ide, manaw. Ay, ide. Diyan mo rin niya mga rin na papasamak ti baginan. Iti kasing flawless. Ne. Ni Ann Curtis. Paisaw? Wow, ide. Idi man ay. Ang kayo mabigpig laapot at dawit mi nga dingwon. Ne. Marian Rivera kadaan Cortez. Dingway. Ayan! Iti nabangsik! Nagbangsit tayo. Nabangsik. Kanganglit! Ne. Dangling. Bagtape! Oh. Kapadas ka. Pasabatan tayo manapon ni Ingin. Iti Tayo. palakpak. Palakpak. Ayan, palakpak ha. Ay, palakpak ka po. Pasabatan tayo ni Ingin! Ang karumang kalde! Ayan. Hindi na ako makapakigtot ka mo. Kung ano, nandiyan baga ako na espiritong ligaw sa kamot gaya. Ngayon bag narapin ingin, nagpintas ni ingin, tata, agpikit ka man. Kurang lang ng tilungunan, bes. Kas jay mo, na tayo nga nakakasta. Kasi mo, nagmayak si ka, bagbagay at abadong team metal. Ang mga balik ko ng ordinary, metal. Hoy, nagsasaw ka di damang mangag. Kagsaw ka ha. Binugkawang may tsuda. Agsaw ka. Agud ipning ka. Hello ko naman. Hello. Ano, pilosopo. Gamitom natin eh, Mike. Eta, agsaw ka dita. Apa yan anwa datoy? Pagsawa. Ay! At pingit ay, kunang pagsawa. Pagsawang ko ng tanong nagsawag si Dakos ta dinanog na. Awan nang. Pilosopo. Amin nga ipagam dito yung Mike. Rumwar dita na, dita nga duwa. Nya amin nga baga dito yung rumor ditaw eh. Wow. Datoy balay ti Gurabes. Ingin ang nga balay gurabis data. Kanya dato ni kwadrado madapay tungkal na rapang-rapangan pa'y animal nga dapan na. Ingin, titawag dita, speaker. Ah, ni Hari Rookie dato. Han!
Apo na yan. Hangari Ruki tinaga na ta, speaker. Apay ang tayawat awa mo kinya datoy tapos itudutudong dato speaker nga makungkuna. Amin nga, bagam dito yung mic, rumor dito yung speaker. Ang lang siya tilukulukom pati dagito agbuibuya lukulukom mo suleng. Naina, dungdung gamot niya. Amin nga, bagam rumor ta. Kami nga ibagbag dito rumrumar iyan. Wow. Alay padasal. Sige. Lechon manok. Narurayan! Lechon manok tungang. Tungang! Nakarwara! Awan pa ultimo susdak pa nakita nga nagaruyaw. Rumor garuda! Awan pa, amoy papilit. Kunam lang, talo makauna ka. Haningin, ti ko na. Kaya ko nga sa Oh. uwan, amin nga bagam dito yung mic, Oh. mangag dita. Isu ati bagam, amin nga bagam dito yung mic. Pumigsay tayo speaker kunam. Madaatong tubot. Rumwan ko na mo, talo di mawat at tibalitok, may tag na nga raw. Nadala tungtungang mo nga talaga. Hanabali aji tungang, ang gitanga. Gitungang may suro. Gitanga, awan agas na. Maproblemahan at ti pagtatakduran ko tatta. Buwan apay ya. Balintong nga lechon manok kas kada barbecue Pagdispensaran yun apot, ang kami unay makaasidog taayan nyo. Mapiling kami tumaga na. Tagarampingak kami mo ng tisuli. Sa ngadangan mo, dagito yung hills me gani. Magpipiling ta. Kas lahat pala kabalo. Ayan. So, pakilala kasi Na? kaningin ko na. Siya apo ni Ingin nga mga buya yumot iti YouTube kan Facebook apo nga kadwan ang tisuling. Kadkadwa. Salamat apo data may sa nga palakpak mo. Tihangag palakpak matay no bigas. Hoy! Hoy! Apay ngay man, tahapan mo butangan! Ang ko mga binutang ida kinigtot ko Ay, lang. nahingin, madinga. Nay, ang kagidugdug ba? Nagimar mo lang ako palang di kalor ako lang. Ura na sumuro dingiwan. Hoy, ingay! Apay ngay tayo bagam nga matay no bigat. Nay kinyangiti kaya mo nga ibaga. Ay, napag-guri-gurum pa'y mo Ay, siya. gurigor nga sigaw. Guri-gur pa'y bago matay. Oh, sige garod. Oh. Salamat apo iti panang imbitaryo iti suling daos ban dito lugaryo ta nakita mi iti nagpintas nga luglugaryo. Ket sapay la kumaapo ta makakisay kami wenno makabawas kami iti ladingit iti pamilya nga nasitngan. Kas di ko nam tatay. Wan. Awan tinakita nga babalay. Awan. Takas ano ngay kukwa. Awan mo pagsaludsudan mi apo dati sa gaysa nga babalay dita nga nalabsanan mi apo. Awan mo pagsaludsudan mi ta adagtoy kayo mo gayaan amin. No sumungba lang kumadagiti kalding kas kadabaka nga nalabsana mi so pagsaludsudam mi. Well, nagmaytayan da. Nagmayad Bumbundok ka. nagpispul. Tatay Apaya. Siyempre, baktat tayo. Apaya. Natigto da. Buhin ata damdamok tumayag pabuyat to nga panak imbabain animal ka. Kadi sumungad ka karot ka nakigto da. Apay nga te pagbagam kang anglit ko lang. Kadama ka talaga ulit mo. Abay, nagkarit ka. Na balit anglit ko tulakan nigid di kan nawan-awan. Nakapangal lang chapsoy, nagkarit. Tapos agbagtek kung kunampay. Certified, bagtit ka. Na bali ati pagtik ko may imbagon si ka mangrugrugi ka pay lang. Tapos nagala si palangi parang mukin niya. Karurupa ni Marian Rivera, idi sa mukuna. Hindi mo, kasano ka rin. Alangan nga baga karkarupan ni Marian Rivera tata. Kagpay sumo, napaamo ko nga pagbaga na nga idi. Yan ang pasabak karupang nga eh. Nausulak gamot. So nga kastoy tirupa. Kapudpo daw ko idi ni Marian Rivera. Wag, nga mana mamati tata. Tapay. Nakita mo't imang pa lang na nakangingisi tao. Napanala nagpidot tilagtag na utupanak tikiman. Kasing siksik idi ni Ivana Alawi. Talaga? Wan! Data nga lang ang tata na siksika. Wan, kasing siksik idi ni Ivana Alawi. Among ti vital statistic ko suling kita. 36, 24, 36. Ha? Aguray ka dapat panalpit na kaubo mo ah. Ikaw? Kuray ka, ayan na tati 36. Oh. Awam mo, ti kargana. Taligaw, 36 ko lang kipi mataubo nga. Nay, itam nga makita ti kinapintas ti may isa nga tao suling. No hindi kat dakkel ti susom, dakkel ti ubo mo. Oh. Kat bimaset, di pa nagbasit nga panawon ije nga ije ka nga napintas. Agpay pa isaw? Wan. Aguray ka, ti kaya mo nga sa no, basit ti susom, basit ti ubot mo napintas ka. Wan, ang akaslaki niya ni nagdakkel. Nagdakkel ay so sang kanapintas no kasta. Lukis jay. Wan. Apay ya. Kami no basit ti susom kan basit ti ubo mo napintas ka apay ko nam. Apay ka raw. Kasi syempre mauberyos. Dugyaw. Rinabi nga matakalan ti 150 patalan na. Di ko malpes na ubot. Di ko mapayos ta ubot. Mapuspes na ta suso.
Papanan naman ma-uber yun. So, anak karon nga Rinati napintas. nga takalali. Kapapanan na ngay. Anak karod nga napintas. Ang ka nga napintas. Tadakkel ta susum. Dakkel ta ubo mo. Agpatakala, bang karod nga nirabi eh. Won, rinabi eh. 150. 150 na. Iso nga madamdama apo. Dagiti awan paglod. Kadwandak to madamdama. Tag pinagkapasan. Apay ta pa pagkati Saan nagkapasan. napukaw ko ti 4 pesos ko ta. Maninting. Pindiros kastirilo. Kasamayat nga may kamang dito niya. Wen kayat ko ti may kamang ito'y nagbagwapo gayang ko nagpipintas iti taga Karayungan. At ang taingay. Apaya. Apan ta bisita ni Suda. Ni apay nataydan nga pamubibisita. Handa ba nga natay? Kasi Nga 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 eh. may confine na pa. Ay, sige. Mapantasursuron Ah, isiyo sige. data kumustahan ta. Wow, Kabakbat ko na pa nagsaka-saka tan lawlaw ang kun. Agayin ta mo niya. Wan, friendship. Aginuyod Ayan, ta. agin. Kasi no mo na matumbag gonggo na. Anak ko mga matumtumbahan ako mamay sub-sub-sub di sango ni angkel. Takasla ka lang nakaramati dinadakan. Sumok baboy. Ako malalisan mo tao. Yan. Oh, dito itan tagdalan ta tila kayaw. Kamusta kayaw? Kayangan tasuleng. Patupi ka. Yanagan niyaw. Sino pa? Jennifer. Jennifer. Ate! Jennifer, naggarampi nga mo, datanagan mo. Jennifer Kano. Yanagan niyaw. Sino po? Jennifer. Jennifer. Nya. Chiri Pirsa. Jennifer. Nya. Nyanagan mo, uncle. Reaper Kano. Halariga nga sa Rusan Suleng. Kasano ko? Ang Gulay ka. suwaw. Suwaw. Yan. Sumansain. Yanagan niyaw. Nan. Ay naapo naglawat a short yo. Sumirip ni Kapitan sa pahilmitan. Malamisan datang tutot. Agpanatay. Yanagan niyaw. Sino po? Yan ano, Yaw, yaw. Lucifer sama. Yanagan niyaw! Ang kain yanagan niyaw! Arturo! Arturo! Animal ka, chiriper na po. Arturo Lagayam. Pinariga na kami pa nga ng taro ni Jennifer. Nataingin. Apaya. Dito ita. Ay, dito ita. Dagito yung SK. Ay, iskay, sanggunian kabataan. Nay, uray senior citizen. Dagito yung SK dalata. Kasano may baga nga iskay da kita? Sang kalakayan, sang kabakutan. Ne, antay. Nagado nga susunom kapaspay. Ay, uban data. Ay na, Lenia. Peng na peng. Ni madam mo na gimar dato'y sabong-sabungan na eh. Kaslabal ko, tirigalo si ka. Alay, sige ta makarma ka dito. May damudong ka. Katawa ka mo ni madam ni Pahingin! Apaya. Sige. O sige. Agay ayam ta. Agay ayam ta niya, ayamon ta. Iyarig mo man isuda. Iti klase. Iti billet. Wow, klase ti billet. Rugyanan takin ni madam. Klase ti billet. Siyempre dato'y parot. Paro. Dato'y kanaway. Kanaway. Tiggaa. Tiga. Billit balay. Sitsiting. Siteng. Maya. Maya. Tapos dato'y ngay kagori kaji. Sala aji kwa dato'y dayi panal. Panal. Tapos ato ni las. Nya Nyadata nga, dato'y nyadata. salaksak. Jagal alak biyak niya. Wala di kwak. Wala na sumingat ko. Si ka mga bakit tatatanig mo. Ay, kaji pambantay. Kukwam ti punong. Kukwam ti dalikan. Kukwam Ay, ingay, titikan na tanong mabatang ka man. Batang ka man. Apay. Animal ka, baludon ako. Dito'y ta mga banda. Dita. O, sige. Iyarig mo man isuda. Iti klase. Iti agas. Klase ti aga. Siyempre, rugyanan takin ni madam. Pinisilin. Ini sila. Amok sisilin. Amok sisilin. May pinamit. Ipinamit. Alaksan. Alaksan. Tapos datoy kurtal. Paikat. Tapos datoy mat alaksan FR. Tapos last ni madam. Inya. Viagra. Ang patangkan mo. Ano amo kaya't madam ti Viagra kaya mo rubos. Na ipikto. Dito'y ta mga banda. Dita ingay. Iyarig mo Dita. man isuda. Iti klase ti ruot. Klase ti ruot. Siyempre. Datoy oregano. Oregano. Ruot. Baing-baing. Baing-baing. Galot-galot. Galot-galot. Bermuda. Bermuda. Barsanga. Barsanga. Tapos last datoy ni. Nyatata. Taltal likod. Kapit na talikod. Aja agas tagsubi-subi. Dita na talikod mo. Ay dito yung likod ko mat. Ayan, nagwagwapo. Di taga Karayungan. Dito yung tamat. Klase iti sakit. Wow, klase ti sakit. Irugitan to ni heart attack.
diabetes, gallbladder, tapos dati nga ikakuha, colon cancer. Cancer. Tapos dito ni madam aguri ka ginasosyal nga sakit. Inya. Aguri ka Brain cancer. brain cancer, malaria, Malaria. leptospirosis. Tapos last, Nya data. gaddel. Oy, kataw. Dito yung Di tama nga banda. Ayan, Ayan, ito yung rugyanan ta kini sir. Nanapis ngay, siga. Dito, inya to'y klase te. Klase, iti, natatayag nga kayo. Okay, klase tinatatay nga kayo, syempre ni sir. Nara. Nara, Tapos dito yung Melina. Melina, Mangga. Mangga, Akasha. Tapos last dito ni. nya data. Bangar. Apay tabangar. Jag sabong kagat tabol. May katuy ni. DJ tangam andang. Ay la, dito. Ditoy. Niya payangay, ang kayo nga tumartaray, tani nga nga ni tagiwaras sulti supas. Di siyang ka nakaliso daw. O may katuyaw, baka apaya. madisgrasya ta. Nariga ta. Dito'y kabanda. Oh, kablawan tangarot suday amin nun. Ay, wen tatay, kimablaaw kayo Yan, niya. nagkablaw kami. Kimablaaw matanda pong. Sige, kumablaaw tan. Sige, kablawam na siya ta. Wow, sige. Sige. Naimbag nga rabi eh. Nagpasimout. Nga nga ti kaya mo. Nayunam. Nayunak. Nayunak. Sige. Naimbag nga rabi eh. Naimbag nga rabi eh. Naina ni inuli mo maut. At least ni nayunak. Baday, katid dugam. Katid dugal. Wow. O alay. Naimbag! Narabi eh! Kada kayo amin apaw! Inatid to kung agpaisaw. Kasi katid dugong ko nam di kinatid dug ko. Nag-giran ka di katid dug na kas lagay ayam ti syataw. Sukat, nagalas. Ayusam English. English. Wow, O sige, English. pag dispensaran yun ng tisulenta, medyo na stricto apaw. English nga kablaaw. Aji English mo, sa pasa pangganan na apo barangay captain, kinamin nga barangay council. O sige. Sige. To our very energetic barangay captain. Kuray kulay sikyaw. And also to our barangay officials. Ayan. Chicks! Nyata kinday, Nakita chicks. ni babalasang! Chiclets! Sikilit. Nya si sikilit. Nakita ni ubeng! Chicalize! Ay, lalakay. Well, Chickles! Bakal. Chikog! Oh, yawan ti chikogs. No, kano na ilawan nga masikog di kablaawan mo tadamo dayaw na! Chikogs. To all assorted people of barangay! Oy, talagang ikari mo siya ta-assorted mo niya. Okay nga nga. Ta-assorted biscuit kinday kas dyan. Niya apay kikita, apay di ka kikitan suling, apay niya, apay biskuit kas kada kindi lang te sorted di ka kikitan niya. Ada ubing, ada balasang, ada baru, ada lakay, ada bakit, ada kubo, ada kiyad. Aday. Kas dyan, Assorted. iwan assorted, English dayday. Oh, sabalyan ta. Apan ta ti Ilocano. Ilocano. Wag. O sige. Aji seryosaw. Seryoso. Wala. O alay. Naimba garabi kada kayo amin apo, gagayam kan kakabsat. Naina, kakabsa na kami amin ditaw. Ay ha, napay kakabsat kayo, tano kakabsat kayo kumaapay takong nga pangganakan ni inang kau. Isuka, ikatong na kakabsat. Alay. Naimba garabi kada kayo amin apo, gagayam. Naina. Damong ko nam dapat agpabuya dilaw. Wag. Gayam na kami amin. Haan. O di katong nagagayam. Naimba garabi kada kayo amin apo. Nga para dilangay, ikatong pala na apaw. Naimba garabi kada kayo amin. Amin nakalkalpas mo naglualaw. Haan. Apay garo taga amin kangay. Ikatong tamain. Naimba garabi yo. Yaw, sunalaang, di ka duwa na ngay. Ikatong diyaw. Naimba garabi eh. Na, apo, ang humihingi ng rabita tanin, nalidaw, nasignaw. Kapo, ikatong natarabay. Katuman ni rabi eh. Wow! Naimbag! Kagkatawang ka talaga ditan. Naimbag kami amin ditaw. Talaga sakit mi kumara di kami ospital. Ikatong na naimbag. Ikatuman din na imbagaw. Wow! Dabo yung tikong kurakon nga bagbaga manggagasan. Ikatong. Ikatuman din na imbag. Wow. Kita Wow! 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 Ay, nakata. Kapay ngay mat data ngay. Nga data, dahil niya kung tukunan dalita. Pamumipay kat amin nga kablaaw ko. Doon kumablawak ti sinyas. Tamang ano na ilawan nga umul minutulong. Kablaawan mo tadamo dayaw na. Ay, sinyas dahil nga Kablaaw nga sinyas. Ayan ko natarusan. Iganam dati maikot ay patarus ko. Tanong mo ibagbaga nga bastusak suling. Kita Good! Nagindagam lang ta imam. Alay, nuduwa nga ima nagshikans good di jay. Idneng! Kinalubam lang tamatam. Alay, kalubam tamatam no di nga nasi ingat tungang. Leader!
Apay tan niyugyug mo ta susaw. Uy, katamago mo dagita mabayan, ladies dagita, natadol na dagita. And gentlemen! Inya datangay. Uy, katamago mo dagita lalaki, gentleman dagita. Atid dog. Atid dog. Di ba uncle, gentleman ka ba? Oh. Di ba gentleman kayo, mat? Oh. Dumawat tamang karon ingiti ka. Ite. Partner ta. Bakansyonan ta. Una. Nang kelatan tayo suda si dog. Uncle, mabaling ayaban da ka di sango, bakansyonan da ka. Wan uncle makatwita na tamat kay partisipasyon. Idayon, tano tamo ti representative ti Barangay Karayunan. Ayun, so. Ijay YouTube. Ayan. Palakpakan tayo man ni Uncle Arturo. Sigurado kang Arturo ah. Uncle, amok ti problema am ti biyag mo. Inya. Amok ti problema am ti biyag mo. Hango ba na itatsinilas mo niya? Tumtumplak magkakasakan. Nyanagan niyo. Nyanagan niyo ang pepeso Arturo. Opo. Ano tawon na ni Uncle Arturo? 55 po. 55 sardinas 55 po ka raw. 50. Yeah, pengen ta 55 po. Nadayaw ni Arturo Ang kagpupo ah. One. Ante ko namkin niya. 55 mo ng Uncle Arturo. Opo. Opo. At balak mo nga 56. Aga po. Adda po. Ano-ano ni Fernando po? Ano-ano ni Fernando po? Tungkol. Awang manan niloloko man na ito yung katang-tatang. Nagwapo ng ko nga Arturo. Nay na! Apaw, ingay. Jay, ay sos, naging marmot tabok mong kalabok tagtanggat. Ano parang masuli lubong. Ay na, naguri ka! Talaga nga natulnog iti taga-karayungan. Apaya! Sumursuro ti protocol pati ngipon. Naka-social Wan, distancing. at social distancing na. Angkal, amin nga ipagpagamit dito ilihingin. Joke nilang angkal ha. Amo nga... Serious one. Serious one. Nga. So nung pagami nga pogi ka, joke mi lang. Joke lang. At asawa yaw? Wala po. Wala Wala. po. Sakto, wala din akong asawa. Ay na! Kaya mo masawa ni Sulay. Hindi po. Chusi ti animal! Kasay na pa'y lugi siga. Ay na! Hamo kaya masawa ni Sulay nagsurti ka no sumasawam. Wow. Hangkag luto. Galuto. Hangkag lablaba. Naglablaba. Hangkag sasado. Sasado. Hangkag daldalos yung nagtibalay. Ay, talaga. Kanlas nga hamuar aramidan. Nya ko nam. Hangkamangmangan. Di matayaw. Huwag ka sa dumod, di ka bigutang. Ano na siya ti maasawa magpaisaw. Oh. Turaw. Hang kapulos nga pagsisidaan ti baggoong. Kaapay. Ibuson ta pa di asing. At ang trabaho Marturaw. Meron po. Meron po. Ano pong trabaho niyo po? Kuha ng po. Nagkwakwan ka ng bukid pa. Kung ano puro ko Tagalog. Ang kwan ko lang. Nagkwan ko lang. Ang kwan. Nagkwakwan ka ng Sapay bukid. nakwapo ng Kal Arturo ni Jesus. Kasla tayo pagmulagat na ukol. Kaingin sa balyan ta titwistan Wan, sige. Siya man tigaman ng Arturo. Ay na! Kaya mo makapagkal. Di na! Di, madaanon mo to dati pagbibiyag tubig. Ay na! Sa kantuman madaanon dati ruangan tilangit. Ay na! Naggasat kang Kal Arturo. Kaya mau. Na? Di na kaya. Hanla kayat. Hamo kayat. Iti kwa tilapya nga muna umuli payabas. Han! Ang bakit umuling balyapas nga tilapya. Datangay nga tilapya. Ang tilapya dataw. Dataw. Gurgurami ko Ay, muna. gurgurat eh. Alay, sige. Ang otaman. Apong ang tuol. Nagwapo ka mo ang Kal Arturo mo talaga ng tuulang ka. Kumitagtag ang tulong mo. Medyo itisong, ito makaalay. Ay. Angkal, tata, sakti ay gamam. Wow. Ikarit kumot ka na nain lang ang diingit, igamandan. Oo. Siya Kasto mamata. yun titwist na dahil kwa di ayayam tayo. Dito ilatan ulo kinya. Ang ulo, sige. Papapakin niya. Well, sige. ang kansyon kami ni Auntie Suling iti Ilocano song, tapos no aming ay gaman na ti bagbagim, isumatiga ng kinyak. Right. No niya tinarabid na kinyam, isumataramidong kinyak, kasta ni Right. manipod ulo, agpapababa, agpapababa, agpapababa. Natilaw sila. Napaw. Nataro sa mga Kal Arturo, manipod ulo, agpapababa, agpapababa, agpapababa. Mayat niya. May kaya mo ang kal. Napatultalan. Alay, sige. Sige. Tangaro dali. Gamam di ma. Hindi mo talaga kaya. Sika, Agulting hands kayo kinisuling, di ba kayo mo masaway suna? sika nga bakla kaya na. Siya nga babae, di na kaya. Mamakla!
Ay na po nagtangkon ti ma'am. Siguro no masipa, kastoy nga talaga suling iti kwa nagagot. Wow. Natangkol kinakulap na. Wow. No si Pangulo na kasiguro dati maariwong ka. Apam sigan sa mo ti binalsa mo ni Boy Mercada. Nag-imar pa dagito imam niya kakawon kasla kalangakang. So na siguro ininti ko. Sang kamayamanan ditaw. Takapay. Oh, rato ni tawid na nga daganay. Ay we. Gamang di ma, a golden ang star. Basta. Agore ka dan sama tukak-tukak mo. Sige. Go, maestro. Ayan, kablawan ni mo tinaimbag nga rabiya po ni Bossing. Ayan. Sir Magandang Bon gabi, sir. Mercado, good evening, sir. Ayan, tinaanos kin na simpat apo nga manager me ni Sir Boy Mercado. Kung nahilig apo, nalaing agitod titip. Talaga para-paraan. Alay, sige, gawin di ma. Kasta. Sumalak Uncle Arturo Medyo walye-walye mo dagita sika. Ay, magsala. Simulan niyo. Ah! Palakpakan tayo, anak. Ako rin kaingay. Kaya, Kapay dati yung lalakay kin babakot mo sa laki, ikayang dasada ko na. pawir-wiran na. Kasla tayo lalakay. Ulay. Ayusong matangkad kay kayang ka may surot ka na. Ay, kasi ka na ingay. Pilusok mo. Ay. Napanak pa siya. Iti bakla. Napanak pa siya. Iti bakla. Napanak pa siya. Kuna na. Ay Arturo, lumanon ka. Lumanon ka dito'y. Arturo, taak tugaw ka. Ayan. Agaron ka Siyempre, na may ka dito'y balay, kas panganigan balay mi datoy. Tapos kung may kanagaron kanyak. Mangrugin, rugyanan tayo ti ulo Ay, sikat mo nang agigam siya tiwa, siya tigam. Kasto siguro talaga amok titsura ni si Rizalo na iti mo lumakay. Di bago mapaltugan. Wow. Kasi nagdigos kayo. Opo. Nagdigosan, nango mo. Na? Nango mo, nagdigos ka na. Wow. Nango na. Mas lanalo nga bayabang. Gang. Mangrugi tayo lang kala, igam-igam. Tapos dito pisel-pisel. Tapos dito yung agpababa, bekel-bekel. Na, tatakan. Siya mo titi mo na mo. Wow, sige. Sikat yung gigam kanya na siya tigaman na. Wow, na sige. Nabaya ka nga nagkawan tila kayat ka. Alay, no, piling ka nga talaga. Sige mo. Sige, go. Mansaw. Ini ka mapulo. Iga mo yung ulo na. Kasi. Basta igam lang ako. Basta na mamblingan na lang. Nag-imar di kalbiin ako na nanay. Kasi lata kayo na sa Ninayunan natin yung kasi nakinak. Ikayang kaut. Upi mo. Ini ka mapulo. Ay mababainak. Ini ka mapulo. Ay mababainak. Ini ka mapulo. Muna na. How! How! Apingin out! Tumapis ka out! Apaya! Tumapis out! Tumapes! Apa mo amo tapison! Balasang dayta! Inigaman ko na di kansyon. Igam, abay tumapis ka mo. Ay na po. Nakarit na Arturo Ang dara lang ti ulo kita ang padaraan ka mau. Ano na ulit ang? Ulit. Inigamak ulo na Ah! Nagsakimot! Grabe mga... sa pailukan na ka. Alias, kapigpigsan na tigamod ko takta. Delikado ka. Inigamak ulo muna na. Aray! Ano wait? Ay adayo ka pa, ay anatay. Inigamak ulo. Ay Babahina. Hindi ka pati ulam. Nya nga tirupak taktan nga eh. Ginulugulong mo dati buk. Nagimar ba tinamayang tabuok niya tisuling ni kaslamo inalipog pong makapanawan. Slata ba lang ni Rick sa nga pulong ang Inyati babati ulo Uncle Arturo. Napo din ang mau.
Ning nyama dato nga lakayon. 55 years kan. 55 anyos mong. At sasanga taur mo mong. Di ka kay amo party bagbagay. Nati, babatulo, titini, muging. Wow. Sabi ka sa bang lamlam yaw. Wow. Muging. Muging. Ganang mo di muging na. Inigamak muging. Ay, ganang di muging na Inigamak muging. Ganang. Ay, ba? Ay na po, agad bunubon mo din. Ay na ba, balina. Inigamak muging. Ay na ba, balina. Inigamak muging. Kuna na, ay adayo ka pa, ay ayate. Inigamak muging. Ay na ba, balina. Oh, sige mo tata. Siya matig ka na nalpasan kinisuling. Inya iti baba iti muging. Wow, Manggong ka no, manggong. Apay sa din mga planeta nagkapwat aya. Manggong. Agong. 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 Siya Agong. kagigom tatakin niyan. Ne nagimar pa ito agong na pambansang ilong. Duterte. Nagimar ti agong na ni kasla palatang tinyog sika. Dali tago. Dito yung aside, ay na, kasla da pantipusa. Di banger kita man, ay na, kasla na paalab na pala. Dito tagong ingay. Agong, agong. Ating man kapis ita man jagong na karo makabalo sa kaon. Inigamak ako. Abuhay man. Kaya, Ang utot tayo, ma'am. Nagangsay! sekretary na yaw. Nga, ang utot man. Nga, ay nalagangsag na talaga man ta punasan ta. Punasan ta. Kapang ka nagpauy-uy niya. Kapang kay miss ba punasan ta. Yukrad mo. Yukrad mo. Mabalinan. Alay, agong. Agong. Nabanglaw. Nabanglong. Inigamak ako. Kay mamabalina. Inigamak ako. Kay mamabalina. Inigamak ako. Ma'am! Abay, Adaan mo miya niya, suraw. awan. Abay, nagapir kami lang nga duwa. Di ko na di kansyon, inigamak akong apay nga, tapa mong pinundo nga kasi na pa mong inipitan. Patayin mo ninginag. Amaw. Awang maut ko na. Mamin sampay, panalpa akong katinggakan lawitan. Inigamak ako. Kuna na. Kaya tayo kami. Kasta. Inigamak ako. Ay mababaina. Nagtibabati agong. Tulukan na ka di party bagbagi. Timid. Data ni timid. Timid. Asyak pa lang. O sige. Kasi ka ha. O syaklatan. Sige. Inigamak timid. Timid. Timid, med, med. Ay mababaina. Inigamak timid. Ay mababaina. Inigamak timid. Kuna na. Ay alayo ka pa. Ay ayate. Inigamak timid. Ay mababaina. Inya tibabati timid. Tengah. Tengad alay tumader ka nga rodon mo makagawat ka. O si kamot tigaman na suling nalpasa ko. Sige. O sige. Katangag. Inigamak tengad. O ganun mo tengad lang. Uri ka, ililisik ka din niya. Uri ka na ilisik na ito'y guitar ka. Amo sagsagitan na kaya. Mga lugar makibantay Gagbilan imam na imam. gagbilal. Binili na ka mo siguro ng tatay mo iday na makakita ka di bundok. Weno kabuntunan. Uweno ka buntunan, madim sagsagitan, madim itubto daw. Ah, Tabaka. taba ka gadel, tayo ma'am. Madaan sisi na dato. O sige, tengad. Inigamak tengad. Ay mababaina. Inigamak tengad. Ha! Bumakal ka! Ay, may tatulangan niya tamo kita. Inigamak
magtungod ni gana lang tatungod ni tudo na papasok ka. Ito pa'y tugtog niya, bumutol ka mal. Madi ayusan. Ayusin ka no. Kasi lang igam lang ang Kinultik ko lang data tinggot mo apa mo bukkalan ni Suling. Mami sampay ako na gamit pag tinugtugan kayo nga duwa. Ngay tambok dita. Si kayo nga duwa siguro. Oh, ang tambok dita suna. Padasin nyo pa, mami sampay. Hinigamak tengah. Ay mama. Alian. Inigamak tingin. Ay mama. Dapat ka tagitulong ka. Mami sampay ko na kami. Itudok ko nato ito lulunag ko na nalsok na ulaw. Mami sampay. Dahil pala mo bukulang pinakami. Apa na kamu lengesunan bes. Kunada, di agayat, di may isang alakay. Ayaton na ka nga perpermay. Bun kakastat panagaya na nairot ti panagaya na. Inigamak tengin. Kunada. Ay agayon mo ba ayatek. Hinigamak tengah. Ay mapapahina. Inyati. Si kamot tatatigaman na, jak kaya taon. Inyati babati tengah. Puso ka. Ay Arturo. Mataanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Ay, kaya mau. Nga kaya mo jay, di ka naman winukan ni guide. Siripong tano ba kay magang PK? Siripon ka, siripon. Siripong asikala makakita. Ika na do, among ti pa kay sistorya ang nabigan. Kano amom ti pakasarsaritaan bakay bagam nga PK. Tata. Nga, pili ka. Kanawan winukan ni guide. Ang pili ka Arturo, petroleum jelly, wino tire black. Wala, hindi na kaya. Sige. Susi mo dato, yawan lang Arturo. So nga, hangka makasawa, takabuteng mo ti suso. Arturo, ngayon naramit ko kanyang kasi ti panagaramit mo kinihingin ha. Layot ikunan tila kayo. Agang kikan sa amot taon. Kapit ni sa ti katawan ng Alay, sige, ito yan. Inigamak barong. Bakuyasa mo tayo. Ay mababahina. Inigamak barong. Ay mabali. Ay! Inigaman kas Jenny, narami ko pinatputan. Apa mo mainaplitan. Iganam ay kas mo ni Sige, ang agungot data. Ato na kay Guntan, mga siguro may ka 67,000 ka. Kasla pukpukak mo tinamay. Kamu may lanlandak ang pukpukak bullstar ko ng muta. Alay, may ka 67,000 katang. Alay. Inigamak barukong. Ayuta pa ay ayat yan. Inigamak barukong. Abay, inigamak baro. Inigamak baro. Ali ang nabibitinon among ti mabibitin na sakit ti pusaw. Sa malati kaya na mayugyug si kami na magbumalasal. Agok tokmal. Sige, inigamak. Iwa ka ima. May kasla wala na stroke tayo man. Kapag tupol mo pa di Imiguyog-yugong ma. Doon niya tinarabit ni Suling. Isumot taramidong din niya. Ang COVID to naman to matigas sinin. Sana ko Basta na. niya. Inigamak barukong. Duwa. Kamu pa ikat na akong pa ikansyon ng Final Pass. Medyo ramason mo't ata nagina sa Ay na, nakaagas data. Naimbayag mo data, may kadagit akawag-kawang tayo na. agurnos. Agunos. Alay, kabil mo! Sabi mo, aktiwala ka lang sa kagpikit. Agpikit ka. Ay, yunog mo, tanong pa. Hamo nga rab suton, may kagibutunis na tabado. Kasta lang. Kasta. Tulungan ka. Basta. Talaga, pamatsyam lang. Nga may kat. Dagit akawag ko. Natilagan mo. Tagano ka? Nilagan mo! Nating kabil mo! Mahulaga mo dun sila. Kunumangyaga sa angarong ako na. Ikatom saan? Ingin mo kay sismo ako. Mangaga sa agar. Karamidan mo nga manggagamo din. Lalaki, babae!
Naging kabilbaw! Hala nga kabutang! Baday! Okay ka lang. Dito na barukong. Barukong. Nagpas ti barukong. Ay, sabat! Sa Balyanta. Sa Balyanta, kita man Siya pa ito mungaw. Oh, Tapos sige. na. Inungwak barukong. Ay mababay na inungwak. Barukong. Alian! Apay takabutong mo gamin ti suso. Siguro nang rip ka, di wala nang pati suso. Inungwak barukong. Salamat, salamat. Ano magasan mo kita dugul-dugul karong pa yun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Limito man. Sakto lang tayo ni Boy, Mercado, sir. Napaya. Pick up. Nagimar ti height mo ni nagimar ka nga pagbalap palsi eh. Oh! Nagabay kayo man kinibos boy. Bakay bagada di nga naka. Nya, nabanglo yun saan? Banglaw. Nautog mo ti karkarunan. Ay, na sumarnoy, ti barukang. Datan eh. Tita ni Ruso. Ruso. Rumor, tabramo ni ingay. Sila ka lang nirip ti sa nga pulong kabalyaw. Sige, gamang di okay ka lang ka. At least, ang kitkat katawa ka tata kaysa maburburing ka. Sige, gamang di ma. Tika lang, nagasan siguro mo tigamod mo. Inigama Cruso ay mababaina. Inigama Cruso ay mababaina. Inigama Cruso kurana ay adayo kamayayatan. Inigama Cruso ay mababaina. Nya sumarno ti Rusaw. Siyam. Chan. Jene, dito ay pusog. Pusog latan pusog. Pusog. Kita man ta pusog mo. Kinantay lang mga karit. Na! Ako rin na mga alamarunggay tayo tugtol ko agugono bigaw. Rapin! May katoy! Kadagdaga! Napakadagdaga ta pusog mo ka na! Ngamutan! Dumawa taman apo ti Irek, isilsil ko. Mapalabas talo nga bulan, bunubunda to yan. Iti tayo. Ay, iti pusog. Ay, nati pusog mo tingay. Yun na po. Dapay ramay-ramay mo ti konta niya. Ruot-ruot na ito. Ruot-ruot nga, ramay mo ti ko lawlawa. Data ni pusog ko, nagunog niya. Sige pusog. Hindi pa nagtudok mo na ikasgay. Pakasjay. At atigdaw. Na may tindog kami, medyo isagad mo, tanumapnag. Inigamak. Ay, nasi kasi nausin mo pa. Aray di pusog mo. Anji ima na, ako kaya nga tudukon di pusod Ay, na. nagkakawang nga ramay mo. Ay, nag-straightan. Ay, kita makaagas ki susok kurak tunay. Tatay kimbalangakang apo dato iramay na tatay nagsintrong. Nagsintraw. Dato titutok mo Hindi ka magpusa ay mababain. Naina na kapsiw mo. Sintrong pusa ay mababain. Hindi ka magpusa kurang hindi ka magpusa ay mababain. Uray alag kiyit si Kaina. Maya dati man kaigta, uray alag kalatukot titumong ko si Kaina. Nyati babati pusag. Pusong! Data na iti pusong. Dati yung mati pusong ko ni batog ti butunis. Butunes. Daw. Sikang kalay na ti pusong mo, dapat ka sa bali panalpita. So, saguri ka, Suleng. Aw. Ikatim kastam ta ima. Kalan. Pusong ay song! May sadangan lang madanon ko data, patul-tula. Pusong ay sus! May sadangan lang. Makakita mo lang tugi bambantaya. Abaya kasi kadrakal. Haan, Nay! kasi karugin. Taray, dito ay tapos. Pusong. Inigamak Pusong. ay akalong-along. Inigamak pusong ay akalong-along.
Bati pusong angkal. Agat pagkastoy katoy ta matrasam data organ mi angkel maburang Inya ti babati pusong. Baka jayan. Tinga. Tinga. So, nadano na po dati pa diri sa uminggan. Ay ingay, makigudwa ka. Nadano na po dati boundary ti Pangasinan ken May Maynila. Ikastam ni Ay na. Abaw. Tangal ko dati ni Bilya 6. Oh, may aso ka, magitangal. Ay na. Palinam. Hindi ka mag-JT. Tipay lang mo pa'y tandanon, tipay lang, gilaya mo lang. Hindi ka mag-JT. Sila yata, mamuha papababturon. Hindi ka mag-JT. Ay! Karinam. Awag mo ka lang. Dangkal basay! Baset awang. Ay, amo ibaga nga basi dati Arturo. Tabak ano makitam da ito, may bagam tabag bagim, naglalaki akpay lang kunam. Ino dato, iti pusti miral ko. Ayan, thank you so much, Uncle Arturo. Ayan, palakpakan tayo man Uncle Arturo, kat sabay lang kumaapo. Kani Uncle Arturo, kat may isa ng kisay, wino ng bawas, iti ladingit, iti pamilya nga nasitngan. Once again, palakpakan tayo manan Uncle Arturo. Ayan, Katatay, Uncle Arturo, sinundo na kay Jay. Itulog na kamatlaang pamadayaw king ka. Well. Kat, itadmin tayo kalugong mo, tabalon mo, tara mo subsubyan. Kat, pamadayaw apo kin Uncle Arturo. Kes, ako rin ka atang ipagpanga Kes. Kes, Uncle. Manok multam Uncle, ikiduma datoy. Datoy nga awang pagbayag ko, wifi kun motor nila kay ko. Manok multam. Pangaasim. Ikis ko isuna nga mikis ka mo balot sir. Ayan, tulog na ka. Sir, no kinis ko gamin Uncle Arturo kasla nagsamal tilanit kun sila. Pangaasim sir, sa bali la i-request mo tanay, hindi pa pagpakamatay. Hindi pa nakaparamit insurance ko. Pamadayaw kin Uncle Arturo tay tulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod. Hindi kayo laang likod. Nakasapot ti Madanggel, so may iwasan tayo ng danggilan na to eh. Ang kayong agsubsublay, ang kayo tumaltalyaw dakas. Itulod na ka, Arturo. Arturo, ay ka, di na kay Kariya. Ay na, manong ko, ay nagsaba ka man doon. Ay natin, ay na, Arturo! Ay na! Ay na! Ay na, Arturo! Ay na, manong ko, Bagi mo. Dalon mo. Ay, walang makan tayo manapo ng kalarto. Ang gayam May pawulak tulay. Sorry ka. Ang gayam ta ka. Hagore ka, madagal sa Alright, thank you so much. And once again, nanyo liplikatan na po mag-subscribe, kini-follow, kini-like apo, ti YouTube channel ng Tisuleng. Sa dating nga narami tata apo, mabuya tayo ti YouTube. Baka napadalisan na kita rin mo pa yung apo kung mabuya tayo ni YouTube data. Pag-iuray yun lang apo, basta ang tabayanan nyo or subaybayan nyo. Ti amin nga upload ng Tisuleng iti Facebook na, kanidya YouTube na. Kano ti kastangay kat makita yung matapo ng Uncle Arturo nga representative, iti barangay Karayuan. Kat sapay lang kumaapo, tati yung lipatan, suportaran tayo. I-share tayo, i-subscribe tayo, i-Facebook na Tisuleng, kaya YouTube na, tano ti kastakot. Proud to be taga Pangasinan, proud to be Ilocano. Ayan, kanang kay pegaw awit apo, tati mabuyayo, kasla halo-halo, umununag, unimimas, rumabrabi, pubimpintas. Palakpakan tayo ng Tisuleng. Salamat na imbag na rabi. Actually, kami papadamdaman. Thank you so much. And this time,